Yo, Super Pam, Super Migubay is in the house again and for today's vlog, yes. Mag-angat, wala pa. Mag-angat nami kay padulong mi sa padulong sa tasa. Padulong sa kaon. Padulong sa hi Pips. Hi hi to the company sa Pepsi Unta ang Pepsi company nga mag-sponsor nato pohon kay ang among dala. Grupo oh. Okay. Pwede ba ka mag-vlogger kay dayong imong ikuan nimo kanang electrical ba? Tutorial. Oh. Kani uyadnis ako best friend niya. Dili ko na siya moadto niya. Ako nang gipakuyog kay koy mo kuyog ko kanani di siya malibad. Diba? Sige. Muna oh. Hi Packers, shout out to the vlog, to the earth, to the world. Og muni hitsuras ang bukid super pambog ni kaon. Alright no? Power kinig na ho. Shout out Miss Gapayong. Nas pag-angat Nimrod, shout out. Shout out sa Royal. Ngayon ta mas sponsoran na ta. Diri nami. Bilyo Wind. Perfect kayong alutag magkalo ba? Ricky Boy most wanted. MJ. Og ang mga monsters. Pedro Pindoko. Og ang ulo-ulo sa mga gaangat pa dito sa Ekres. Ekres mga ulo-ulo anay. Tig-alam po sa lamisa si Ekres. Oh, ikog. Ikog. Sipon mo i-vlog per? Ha? Si Ubod niya na. Oh. Kutasag angat. Naglisod kog tikang bayan ng angaton god. Cha, kanang putas mo, inog sa ron. Woo! Turkey shutdown. Naglisod kog tikang ning bayan ning ang anggod. Kutasak friends. Among ganap ron. Nagpaano Sibo. para mangumbira. Sasa. Among ganap ron, nagpaano para mangumbira. Kutas kayo. Ha? Oh. Wala. Mo adtor ko naglubong. Oh! Fire! Nasa guro? Oh! Royal. Sige, endorse ko nag-Royal. Sige, endorse. Kung kamog... Bye! Shout out raming Ricky Boy nga. Butaan kayo mag-angat oh. Yari, sulod. Oh. Og super pambaling ko tasak ayo. Og naabot na mi. Dihaan nang nay ko ano. Dihaan balaya. So di na ako mag-vlog kay. Di na gid makayas akong heart. Ya. Kaya na ko tasak ayo. So bye-bye na mi, super fam, and don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Okay, bye-bye.